So for today's video diay, mga my love sky, manginhas na pud ta. Pero before ta manginhas, mangaon sa ta daan. Nanghatag ko sa mga bata snack. Ito pod nila. Tumuriching na. Nagana kay galing si Mandy Vlogger. So tara, mga my loves. Mato pa dito sa Walay kuan. saging ani, Wingsley. Walay saging ani. Moro niya mong hagong kayo. Wala na yamo ora ni. Wala na yung saging. Sakit ra ba kay kamot niya na sa like ko? Tala, mga my loves, uban ta. Dito ta mangaon sa hunasan. Gauna na akong mangho dito, then akong uyuan ug akong mga iyaan. So nagdala na sila kilawon unya. Pag abot na ko dito, manguha tag mga tikod-tikod. Tala, mga my loves, let's go. Ora pa tay kutsilyo. Dala ta ka kutsilyo yun. Susundan ni tatay dito ko. So dili ta mo agi, mga my loves. Daghan kayong mga sakayan oh sa tong agianan. Sa mga my loves, Padamdam mo, iba niingon ko nga, ani mo agi tungod sa Lauli kay Mabawra. So mao ni akong giingon, mga my loves, nga diri mo agi kay Mabawra. Tanawa. Tabok na ta, mga my loves, diri ta agi. Tanawa niyo akong tiil ha. Oh, di ba, mga my loves? Mabawra kay siya. Ay. Ay, bata oy. Kanon manggod ni siya og suka then tubig. Then mga gamit namo. Maunang bugat. Tada! Ningabot na ta, mga my love, sa atong hunasan. Tala, pangitaon na nato akong mga manghod na diri. Ha! Nakaabot na gid mi, mga my loves. Nya tanawan ninyo ang ibutangan nila, mga my loves, una ikinason. Oh. Pitugasan sa nako. Napa joy balat. Look at that. Charan! So nakakita dayon tag balat o kinason, mga my loves. Liswi na siya nga kinason. Dayon balat. Hindi na po yung mga lato. Oh. Manguha po tag ingon ani, mga my loves, oh. Muna siya gitawag sa mga tikod-tikod. Lami kay ni siya kilawon, kauban aning balat. Manguha sa taog ingon ani, mga my loves, manguha sa tag mga klase-klaseng kilawunon. Dayon nakakuha na po dayo among binalayi og lato tro, oh. Mao na, mga my loves. So mao din imong dala, mga my loves. Dala kog tubig. And then suka, saging, then kilawanan, mga plato, kutsara, asin ug bitsin, and then panakot. Dayon luto. Of course, luto. Charan, luto. Maghilo sa may kilawon, mga my loves. Ayun mo ni ang isda nga iyang gipalit. Mo ni isda ang kilawon karon, mga my loves, wasid. So mao ni siya ang dunsol, mga my loves. Mao ni siya ang mo-produce og lokot-lokot. So dili jud ni siya dapat nato hilabtan. Kay ang uban man gud ani hiwaon ni siya. Dayon naay kwaon diri sa ilalom nga kanang kilawunon. So dili jud ta nato ni siya dapat hilabtan, mga my loves, kay mao ni siya ang maghimo og lukot-lukot. Aron maabunda ta sa lukot-lukot diri, okay? Namo ko'y taga diri, mga my loves, nga manguhag ingon ani. Luoy in taon kani sila, murag gyud in taon sila giwakwak. Kung makakita mo ingon ani, mga my loves, diha sa inyong kahunasan, please ayo ninyo hilabti ha, kay mao ni siya'y maghatag sa tua og mga lukot-lukot. Mga my loves, tanawan ninyo ang bulan. Maklaro ba ninyo? Ang full moon manggod, mga my loves, kay karong 30 man ata. Ko sure. Pero tanawan, mga my loves, kita tagsaam. Charan! O, di ba? Tatagsaang, mga my loves din kani oh. Kwaon na to ni. Kwaon na to ni, mga my loves. Tara. Mo ni siya gitawag sa mog tikod-tikod, mga my loves. Ang iyang lami ani mura po daw siya talaba. Pero dili ko mukaon ani. Abi bitaw niyo, mga my loves, no, ganahan kay ko diri sa hunasan pero dili tanang makaon diri sa hunasan nga mukaon ko. Pili ra gid ako ang kanon. Pero ganahan jud kay ko aning hunasan, ambot na lang gyud, bahalag na mapagtong ko diri sa hunasan og ginanguha og mga kinason, mga bisag unsa nga makilaw dire. Kaya ang ako ang pamilya, mga my loves, kusog kay sila mangaon og mga seafoods. Unang manguha ko para ra pud nila. Mga my loves, nagabi na gyud intawon ni diri. Og manihapon na migsugod. Naunta, ang sarap Sino? ng kinilaw. Sige na, mga una. Una mong kinilaw, mga my loves, o Sarap oh. Mangaon sa mi, mga my loves. Nagabin-a na gid mi diri, mga my loves. Kay pagsugod na mo pagpangaon. Pero sagdi lang, okay ra kay nagdala man pud mi mga ispat. Unya ang among balay na man pud anang tungod. Dayon gasakayan pud mi. Tay. Tay mo tayo. Tay, senyora ka. Kurog-kurog ng tuhod. Siya ka? Wala pa ba? Liar po kayo. Wala bitaw ka. Kita ang tao daw. Vlog, Kita ko tay. paprika. Mana may pangalan, mga my loves niya, tanawang bulan oh. Ama ni mo kuha ko na, madam. Ora na. Kayo-kayo na. Kaluya. Ang bulan oh, gwapa kay puri buyag. Solve ang panihapon. Para ninyo, nako kay wala pong kunong man. Winner. Ah, Dili na. Kada puspusan ka. Salamat sa pagtanaw, mga my loves. Bye! Humana may pangalan, mga my loves. Salamat sa pagtanaw. Bye.